Gihatagag kabugaton ni Jesus ang pagpamuhat, ang aksyon. Gahapon na dungog sa makausapa ang sugilanon sa managsuong Marta ug Maria. Hinumdumi nga si Marta nagbagulbol nga gipasagdan siya ni Maria sa pagbuhat sa mga buluhaton ug nga si Maria yanong nag-apong sa tiilan ni Jesus na mati. Imbis daygon niya si Marta, si Jesus midayg hinoon kang Maria, kay nakapili siya sa labing maayo. Busa imbis aksyon, si Jesus mipahimugat sa pagpamalandong ug sa pagampo. Karong adlawan nagtudlo si Jesus kanato, unsaon pagampo sa kinasingkasing gayod. Sa ingon, ang atong pagampong matinud-anon o kita mahimong mas tinuod at tubangan sa atong amahan. Pamalandong. Kumusta ang akong inampuan? Nagmatinud-anon ba ako sa akong pagampo sa kinasingkasing gayud? Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manusap kaninyo. Mga inigugma ko mga igsuon, maayong hapon kaninyong tanan. Welcome nini atong Santo Simisa karon, halad nato lang sa atong mga intensyon labi na gyud sa pagpasalamat sa Dios sa tanang grasya nga aton nadawat gikan kaniya. Atong gisaulog karon ang kapistahan ni San Bruno. O karon maandam kita sa pagsaulog dining Santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala.
Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadton unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, imong gitawag si San Bruno sa pagalagad kanimo diha sa pag-inusara. Itugod kanamo nga tungod sa iyang pagama, sa kanunay mag-alagad kami kanimo taliwala sa tanang mga kausaban ning kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buig hariuban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jonas. Wala malipay nini si Jonas, ug nasuko siya. Busa nangutana siya sa Ginoo. Dili baging nan ko na ikaw sa wala pa ako muanhi, nga maugayod kini ang buhaton mo? Mauman gani nga mikagay unta ako, ngadto sa Espanya. Nahibalo ako nga ikaw, Dios, nga maluluyon, mapailubon kanunay, ug andam pag-usab sa imong laraw. Busa, patya na lang ako, Ginoo, kay mas maayo pa nga patay ako kaysa buhi. Ang Ginoo mitubag, angay ba nimo kining ikasuko? Unya si Jonas milakaw og miadto sa silangan sa syudad ug milingkod didto. Unya nagbuhat siya sa limbong ug mipasilong niini. Samtang nagpaabot siya, unsay mahitabo sa Ninive. Unya, gipatubo sa Ginoong Dios ang usa ka tanom, aron hilandungan si Jonas. Nalipay pag-ayo si Jonas tungod sa tanom. Apan pagkaugma sa pagsubang na sa adlaw, nagpadala ang Dios og ulod, aron pagkutkot sa tanom, ug namatay kini. Ug sa pagkaudto-udto na, nagpadala ang Dios og hangin nga init gikan sa silangan, ug naluya si Jonas tungod sa kainit sa adlaw. Busa miingon siya, maayo pang mamatay ako kaysa magpabiling buhi. Apan miingon ang Dios kaniya, angay bang ikasuko mo ang nahitabo sa tanom? Si Jonas mitubag, oo, angay gayud nga ikasuko ko kini. Ang Ginoo miingon kaniya, mitubo kining tanuma sa usa ka gabi lamang ug nahanaw pagkaugma. Wala kay nahimo alang niini. Dili ka maoy nagpatubo aron maluoy ka niini. Labi pa akong maluoy sa Ninive, kanang dakong syudad nga may kapin sa usa ka kahaag duha kalibo kakabataan nga inosente, walay labot sa daghang mga hayop. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo, malumo ikaw og puno sa gugma. Ikaw ang akong Diyos, kaluy ako o Ginoo. Kay nagasangpit ako kanimo sa tibuok adlaw. Lipaya ang kalag sa imong sulugoon.
Kay kanimo o Ginoo, gibayaw ang akong kalag. Kay ikaw, Ginoo, maayo ug mapasayloon, tugob sa gugma, kanilang tanan nga nagasangpit kanimo. Pamati, Ginoo, sa akong pangamuyo, ug patalinghugi ang tingog sa akong pangilaba. Ang tanang mga nasud nga imong gibuhat, muabot og musimba kanimo, o Ginoo, ug maghimaya sa imong ngalan. Kay ikaw dako, ug nagbuhat ka ug katingalahang mga buhat. Ikaw lamang ang Diyos. Ginoo, malumo ikaw ug puno sa gugma. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ni anak kahigayon, nagampo si Jesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niya ampo, mingon ang usa sa iyang mga tinun-an. Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo. Ingon nga gitudluan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus miingon kanila, ingna ninyo ni ini pag-ampo. Amahan, simbahon ta ang imong ngalan. Maghari kaunta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Ug pasaylua kami sa among mga sala. Kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Ug ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Dako gayud og epekto ang kinabuhi ni Jesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Sa dihang nagampo siya, nakita kini sa iyang mga tinun-an. O pagkahumanyag ampo, miingon ng mga tinun-an, Ginoo, tudloi usab kami sa pag-ampo. Ang Kristohanong kinabuhi, ang kinabuhi sa pag-ampo, nagasulgod kanunay sa kanang tawag natog desire, kanang gusto nga makighimamat sa Ginoo, kanang adunay gusto nga makighiusa sa Ginoo. Tudloi kami sa pag-ampo, kanang maong desire. Ug mao kini magdala kanato ngadto sa paghatag og higayon, paghatag og panahon, paghatag og oras alang gayud sa pag-ampo, paghatag og higayon diha sa paghilom tungod ni anang desire. Ang uban kanato mumataog sayo, mumataog alas 3 aron lamang mag-ampo. Ang uban kanato mumatag alas 4. Ang uban kanato mag-ampo una matulog. Ang uban kanato mag-ampo sa buntag. Ang uban kanato mag-ampo sa hapon. Lain-lain nga oras nga igahin sa pag-ampo. Apan nagsugod ni anang kagustuhan nga makikhimamat sa Ginoo. Ug kung naglisod kita diya sa pagsugod sa pag-ampo, pangayoon nato ang grasya sa Ginoo nga iya kitang tudluan sa pag-ampo. Pwede usab kita mudangop sa Ginoo ug moingon, Ginoo, gusto nako nga makakat-on sa kinabuhi sa pag-ampo. Ubani ako ug tabangi in town ako. Human ug hangyo sa mga tinun-an, gitudluan sila ni Jesus. Migon si Jesus, ingnan ninyo ni ini pag-ampo. Nagsugod siya sa word nga amahan. Amahan, simbahon ta ang imong ngalan. Amahan. Diri sa maong pag-ampo, gihimong konkreto ni Jesus ang atong relasyon ngadto sa Dios. Nga ang Dios atong amahan. Nga ang Dios usa ka ginikanan. Unya kita iyang mga hinigugmang mga anak. Mao nga kay kita iya man hinigugmang nga mga anak, pwede kita mangayo kaniya sa atong gikinahanglan sa matag adlaw. Manang pwede kita moingon, ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Siya atong amahan ug isip amahan, usa gayud siya ka provider, maghatag sa atong panginahanglan. Busa mga hinigugma ko mga igsoon, kung aduna kitay panginahanglan, asam kita mudangop. Mudangop kita sa Ginoo nga atong amahan. Pangayoon nato ang grasya nga atong gikinahanglan, labi na gyud ang mga grasya nga gikinahanglan nato aron magmapuslanon ug magmabungahon ang atong kinabuhi. Unya, mangayo usab kita pasaylo gitud nining maong pag-ampo, gitudluan kita nga mangayo og pasaylo. Unya, gitudluan kita sa pagpasaylo usab sa nakasala kanato. Sa matag adlaw, daghang kita mga kasalanan nga nabuhat sa Ginoo. Dili kita mutubo diya sa Kristohanong kinabuhi kung tig-a ang atong kasing-kasing o dili kita kabalo mutan-aw sa atong mga sala. Karong adlaw, unsa may nabuhat natong mga sala. Mudangop kita sa Ginoo ug mangayo sa iyang panabang. Apan diya sa pagpangayo og pasaylo, ana usay tawag nga kita magpasaylo usab sa tanan nga nakasala kanato, which is dili gayud sayon. Ang pagpasaylo dili sayon. Apan gikinahanglan
nga magpasaylo kita sa uban. Atong una-unaon nga ang pagpasaylo sa uban alang sa atong kaayuhan, dili sa mga tao nga nakasala kanato. Nganuman, kita man ang nagdala og kasakit, kita man ang nagdala og kaligut-gut, kita man ang nagdala sa kahiubos ug uban pang pagbati. Busa ang pagpasaylo alang kini kanato aron maayo ang samad nga naa sa atong kasing-kasing tungod sa sala nga nabuhat sa uban kanato. Ang uban moingon man, di gayud ako makapasaylo. Nan unsaon man nato paglambo sa kinabuhing Kristohanon. Kung kita mangayog pasaylo sa Dios, pasayloon kita sa Ginoo. Busa angay lamang nga magpasaylo kita sa uban. Ug ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Nginigugma ko mga igsuon, walay kinabuhi nga walay pagsulay. Sulayan gayud kita. Pero pwede kitang mangayo grasya sa Ginoo nga dili kita ibutang sa lisod nga pagsulay karang di nato makaya. Kung tagaan kitag pagsulay, kana rang makaya nato. And true enough, ang mga pagsulay nga atong nagian sa kinabuhi, kadto ra gyud atong makaya. Ang Ginoo dili mohatag og pagsulay nga dili nato makaya. Mga inigugma ko mga igsuon, kining pag-ampo nga gitudlo kanato ni Jesus, mao kini ang gitawag nga kompleto nga pag-ampo. Tungod kay gitudlo man kini sa atong Ginoo. Apil niini ang atong pagpasalamat o pagdaig sa Ginoo sa atong pag-ingon, simbahon ta ang imong ngalan. Apil kini niini ang pagpasalamat o pagdaig sa Ginoo. Ngayon igugma ko mga igsoon, hinaot, dili matapos ang adlaw nga dili kita makapasalamat sa Ginoo. Hinaot sa matag adlaw, magpasalamat gayud kita sa Ginoo sa tanang grasya nga ato nadawat gikan kaniya, labi na sa gasa sa kinabuhi. Unya, moingon ang atong pag-ampo, maghari kaunta kanamo. Dili kita ang maghari o dili kita ang maghari-hari, kundi gitudloan kita nga ang Dios gayud ang maghari kanato. O kung ang Dios maghari kanato, unsa may mahitabo? Maghari ang gugma, maghari ang kaayo, maghari ang kalinaw, maghari ang kalambuan. Tungod kay ang Dios gugma man o maayo man. Amen. Mga inigugma ko mga igsuon, isip katawhan sa Dios kamatuuhon, isalig nato karon ang ato mga panginahanglan ngadto kaniya ug moingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Alang sa simbahan, nga mamahimo siya nga kanunayng saksi sa mga pagtulunan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa kalibutan, ug uban nga nagmala niini, nga mapaminawon siya sa mga pagtulunan ni Kristo, alang sa kalinaw ug kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ining COVID-19,
nga makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay ug grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan, nga kalihukan ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, Joel Stivalipari, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa atong mga sponsors, benefactors ug donors sa atong mga proyekto, ilabi na sa pagtukod sa bag-utang simbahan, nga ang ilang kinasingkasi nga hinabang, nga mahimong kapanaminan sa uban. Alang sa paglambo sa birtud sa pagkamanggihatagon, ug ang madagayaong grasya sa Dios matagamtaman sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa kalampusan, sa pagtukod sa atong bag-ong simbahan, ug nga sa kanunay mapanalipdan, nga malikay sa sakit ug disgrasya, ang tanan nga mga lumilihok niini. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga mihalin na, nga makatagamtam na sila sa kalinaw nga walay katapusan diha ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa tanang frontliners nga tatabangan sila sa Ginoo sa ilang misyon, ilayo sila sa sakit, tagaan sila sa maayong panglawas, ug tagaan sila sa gasa sa kaalam nga ilang gikinahanglan. Magampo kita. Amahan dungga kami. Diya sa kahilom, atong ipadangat sa Ginoo ang atong personal nga mga pag-ampo.